Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsuonan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amo na sab kamong pagadapiton sa pagpamantik sa kataknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga may makapagatod sa tawo ngadto sa kalwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, magapanginaot nga nakapagpalon ang nakamustag sa tagsa niyo mga lingkuranan o bano sab siyang tagstag sa mga reducit aron sa ingon ni ana. Mao niya magamit inyo na karon sa pagtuon sa mga kamatuoran nga amo igapagpadangat diya kaninyo mga kamatuoran na puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kun may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kana dili ron sa pakon ng Biblia. O kini nga tulumanon padayon nga patalihugan sa Power Radio magsugod kita alas 7 alas 8 sa alas 7 sa gabi mulong tadangtod sa alas 8 sa kagabion. O sa Radio Ultra mabati usab magsugod sa alas 10 mulong tadangtod sa alas 11 sa kabuntagon. O sa RPN DXKO mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi magsugod alas 12 mulong tadangtod sa Launas Kapunon o sa Waykurat Radio FM Balingasag. Mabati usab magsugod sa alas 8 mulong tadangtod sa alas 9 sa kagabion. O dinhi sa Mindanao sa Visayas area na nay 25 ka mga radio station din ana ang programa sa PBC mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O nining higayon na karon ikauban pa natong uban pa nga mga ministro. Kumusta kaninyo mga kahigalan mga kaigsuunan? Kini si Brother Jiggy Macarayo kiguban sa pagtuon sa kamatuoran aron among ihatod diha kaninyo. Aron dili sa paglangay ihatag ko pa kamo sa uban pa mga ministro. Kumusta ka mga kahigalan ug kaigsuunan? Kani usab yung alagad sa kanginan, Brother Lloyd Badera mong isang kiguban kaninyo niinitak na alang sa pagpadangat sa kamatuoran. Ug karon ug paila pang kauban pang mga ministro. Kumusta kaninyo mga kagilan ug kaigsuunan? Kini sab si Brother Romira Makamus. Tambayayong sab karon pagatod kaninyo sa kamatuoran aron magpadangat kanato ngadto sa kaluwasan. Ug karon magpaila pa ang usa pa ka ministro. Kumusta kaninyo mga kagilan mo kaigsuunan? Kini walagad sa kanginan Evangelista Brother Jisrael Macarayo nga moy usa makiguban ni takna. Aron sa pagpadayon mga kaigsuunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa tema. Ini karong higayon na Brad Romy, Brad Jisrael, Brad Jiggy, Brad Lloyd. Sa dili pa tamo adto sa unahan aron sa pagtuon ini karong higayon na ang atong ginapangumusta usab ang atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, Chief Minister o gingon nga nas PBCM compound o gingon usab ang mga ministro nga naa diya Brother Juan Ronilo Mangalos, Brother Renity Librico, Brother Ronald Canyaman o gingon man si Dave Brisaba o gingon man usab Renity Librico o gingon man usab sa mga kauban nga mga ministro diya sa Visayas area si Sarpatio o Bibot Panta o gingon man usab kang Dennis Gonzales o Samuel Montemayor. Kanunay usab nga nagatiman sa buluhaton diya sa pagwali diya sa dapit sa Visayas. O ginapangumusta nato ang tanan nga mga kaigsuonan kutob sa maabot niini nga kakustugon sa Power Radio. O gimusab ang naglantaw kanato sa Facebook, iguman sa YouTube atong ginapangumusta og ang tanan nga mga bag-ong membro sa Visayas area ug diri sa Mindanao, diri sa Misamis Oriental ug diya sa Bukidnon kutob sa naglantaw karon ining atong programa og ingon man sa mga bag-ong nangakabig diya sa dapit sa Cotabato. Din ang pagdangat niining mga ubay-ubay nga mga kaigsuonan nga magikan diya sa Cotabato naggikan sa mga dapit sa Kisulao ug ingon man sa Alamada nani sa Cotabato puros ni mga dapit nga naa diha og sa Nueva Persa ug sa Midsayap ug sa Tumbras ug ingon man sa Cotabato City sa Mimbro gingon man sa Matalam, sa Jinsan, gingon man sa Carmen North, Cotabato, ug gingon man sa Dalumangkom, Kimarayag, Pigkawayan, North Cotabato, ug gingon man diya dapit sa Kimagango, Arizona, ug gingon man usab diya sa Nueva Persa din nagtapok ta diha sa Panimalay tong pag-anha nato diya kang Mr. and Mrs. Annalyn Tubid din anak sa maabot usab nga chapter president din kana ang pag-ari na lang dinhi mo ay gihulat niya na o karumpit sa 5 mao ang pagdangat ninyo mga kaigsuonan nga gikan diha nga bag-ong nangakabig aron nga mukuhag mga kaligunan dinhi sa PBCM aron nga pagpamatuod kay ikaw ni dawat gyud sa pagtulon ang PBCM ug mauna nga nanawag sila siging tawag walay puas ang pagtawag pagpahibalo ug sa ilang kabag-on din sila moabot o kana gipaabot usab din kamo dinhi sa PBCM compound dinhi sa main office San Antonio saan Misamis Oriental. Aron pit sa 5 mao na ang pagdangat sa mga kaigsuonan gikan sa Cotabato. Ubay-ubay kini sila nga mga bag-ong membro wala pasukad mga lagad sa PBCM ug karon nisulod na sa pagtulon ang PBCM. Kana to lamang sila kanunay nga ginapangumusta kay naglantaw man sa Facebook ug sa YouTube para ikapakita nato
atong nagkagikatinubagay na to, si kinsa man siya, Mitchell Bindilio nga atong tagag importansya sa atong programa. Na may mga kaigsunan di na nga nangakabig og nisod sa pagtulon ang PBCM dito ta nakapokus karon pagatiman kanila. Total, moabot raman ang panahon. Ngayon nag-abot. Naaraman ang giingon nga finishing line. Pag-abot unya ni anang panahon na diha na unya makita ang pagsupak nila sa PBCM ug unsa di ay. Ingon ana nga sistema. Ato lang nagpadulong pata karon sa naa sa unahan. Busa ang kapokus lang kita sa atong mga buluhaton karon. Nini karong higayuna ang atong natun-an ni atong miaging Domingo nga ang ginikanan sa tanang mga butang mao ang atong Ginoong Jehova nga mao ang amahan. Diya sa Deuteronomio kapitulo 29 bersikulo 29. Og niadtong mga panahon ang tanang mga butang. Din ang katawhan sa Dios maong Israel sa ikaduhang Samuel City bersikulo 10 nga naa diha nga ang katawhan sa Dios unang kapanahunan mao ang katawhang Israel kama 24. Mao na diha og sa opisyal nga ngalan sa unang hari 1831 mao na siya nga diha na ang gitawag nga sa opisyal nga ngalan sa una sa katawhan sa Dios mao ang gitawag og Israel 18 sa unang hari 18 bersikulo 31. Og niadtong panahon na din ang Israel nga mao ang katawhan sa atong Ginoong Jehova. Niadtong panahon din ang iyang katawhan gitukod niya ang Israel. Ang tanang mga butang tuana didto sa mga katawhan niya nga Israel. Pero pag-abot sa atong Ginoong Kristo, diha sa Mateo 11:27, miingon ang atong Ginoong Kristo nga gitugyan na ang tanang mga butang ngadto sa atong Ginoong Kristo. Og ang mga butang nga gitugyan sa amahan diha sa atong Ginoong Kristo, matud pas atong Ginoong Kristo sa gisulat ni Apostol Mateo sa Mateo 28:18 gipang summarize tani kay gipang basa taman niya tumiaging Domingo. Mao ang kagahom sa langit ug sa yuta ang mga butang nga gihatag sa amahan ngadto sa atong Ginoong Kristo. Og niadtong mga panahon na sa diha na nga gitugyan na ang tanang mga butang ngadto sa atong Ginoong Kristo nga nagtugyan mao ang amahan nga maong ginikanan sa tanang mga butang. Pag didto na sa mga kamot sa atong Ginoong Kristo, ang tanan nga mga butang sa ilalom sa langit niya sa yuta ug sa langit nahiusa didto sa atong Ginoong Kristo kana ang laraw sa Dios mabasa na sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 9 hangtod sa bersikulo 10. Asa ang kahiusahan sa tanang butang? Managkupot man kag butang didto sa panahon sa amahan. Ang kahiusahan paggitugyan na sa amahan didto sa atong Ginoong Kristo kinahanglan mailalom ka. Nagdala ka magbutang, mailalom gyud ka didto sa atong Ginoong Kristo kay mauna nay gitugyanan sa amahan. Din siya na ang magtudlo sa tanang mga butang kay didto naman pod ihiusa ang tanang mga butang. Butang tinago, butang nga sa langit og sa yuta hiusahon didto sa atong Ginoong Kristo. Nagkupot man kag butang nga gidala mo sa imong lawas sa panahon sa atong Ginoong Kristo kinahanglan mailalom ka didto sa kahiusahan sa atong Ginoong Hesukristo. Og niadtong panahon nga nung mailalom ang tao didto sa atong Ginoong Kristo kay human gitugyan sa amahan ang mga butang didto sa atong Ginoong Kristo, ang ato na pong Ginoong Kristo maoy magtudlo ni anang mga butanga ngadto sa mga katawhan nga iyang pagatudluan. Ug ang iyang gitudluan mao ang iyang mga tinunan. Mao na nang niingon ang atong Ginoong Kristo sa Mateo 11:27-28 og 30. Nga umari kamo kanako, kamong tanan nga nabudlay na bugatan, og papahulayon ko kamo isangon, diha kaninyo ang akong yugo ug pagtuon kamo gikan kanako. Sa ato pa, ang atong Ginoong Kristo siya na ang nitudlo sa mga butang. Sa pinasugdan dito sa amahan. Pero pag gitugyan na sa amahan dito sa anak, kinahanglan nga ikaw magpailalom ka dito sa atong Ginoong Kristo. Kay tuwa na gitugyan ang mga butang. Naanang kayusahan, nagdala ka man og butang, ikaw tao, nagdala ka magbutang nga iya sa Dios, kinahanglan makighiusa ka. O dito sa nahiusa na sa atong Ginoong Kristo aron mailalom ka sa pagtudlo sa atong Ginoong Hesukristo. Ug sa panahon sa atong Ginoong Kristo, katong mga natawag diin nagdala og mga butang ni adtong mga panahona. Tungod kay ang kayusahan nga basa sa Efeso 1:9-10, diha man sa atong Ginoong Kristo. Ang tanang mga tinawag sa panahon sa atong Ginoong Kristo gipahimutang sa usa ka lawas, Kolosas 3:15. Og ang lawas nga giingon, lawas nga diha gipahimutang ang mga tinawag sa atong Ginoong Kristo, mao ang gitawag og iglesia sa Kolosas 1:18 diin ang ulo mao ang atong Ginoong Kristo. Ngano ang ulo si Kristo ug ang lawas mao ang iglesia?
Tungod kay nga atong Ginoong Kristo maong magtutukod sa iglesia. Mateo 16:18 summarize ko ning uban kay tungod kay daghan atong palutson nga sistema aron maplastar nato ang sistema sa pag-explicar tungod sa kamubo sa atong oras. Ug ni anang higayuna si Kristo nagtukod. Ang iglesia nga iyang gitukod gitawag og lawas nga kun unsang iglesia nga lawas diin diha ipahimutang ang tinawag sa panahon sa atong Ginoong Kristo sa iglesia nga mao ang lawas sa unang Korinto 12:27 giingon kamo maong lawas ni Kristo kang matag usa kaninyo mga bahin niini. Kung basaw na sa English sa King James version, now ye are the body of Christ and members in particular. Kamo maong lawas ni Kristo kang matag usa kaninyo mga membro o bahin niini. So ang mga membro sa atong Ginoong Kristo mao tong tinawag. Ang mga membro sa atong Ginoong Kristo na tawag gipahimutang sa usa ka lawas nga mao ang iglesia diha di ay hiusahon sa sunod sa pagtulunan nga gitukod ni Kristo nga mao ang iglesia. Nga unsang opisyal nga ngalan Roma 16:16 gitawag og iglesia ni Kristo. Now, naplastar na ang pangutana. Kung ang iglesia man gitukod ni Kristo, niadtong panahona diha di ay ang mga butang gitugyan sa amahan og ang tanang mga butang nga gidala mailalom sa pagpamunuan sa atong Ginoong Kristo sa pagpangulo sa atong Ginoong Kristo og nianang mga panahona ang kayusahan tanang mga tinawag tua didto magpasakop sila sa iglesia aron mailalom sila sa pagtudlo sa atong Ginoong Kristo sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Now, ang uban, ang paglantaw nila sa PBCM, kaya pagtulon ang PBCM, tunog naman, nga spiritual division. Nining bahina kung ngano ang PBCM, gitawag og spiritual division, ang Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy, Incorporated. Tungod kana sa hinungdan, unang-una, sa panahon sa atong Ginoong Kristo, katong iglesia, nga gitukod sa atong Ginoong Kristo, ang sulod. Ang iglesia, ang gitawag og iglesia mao mo mga miyembro sa atong Ginoong Kristo. Ang pagtulunan sa atong Ginoong Kristo gitukod iglesia ni Kristo. Og katong naa ni ana, gitawag to sila ang mga tinunan sa atong Ginoong Kristo og espiritual. Pruibahan nato na, pruibahan nato na nga espiritual ang katong gitukod sa atong Ginoong Kristo nga iglesia. Betan-aw nato, Brad Israel. Asa ang pruiba ni ana Brad Israel? Niatong basahan Brad Macarayo diri sa Biblia nga New Words Translation nga iya sa Jehovah's Witnesses sa 1 Pedro kapitulo 2 bersikulo 4 lapusta sa 5 gingon sa nagduol kamo kaniya samtang ngadto sa usa ka buhing bato sinalikway tuod sa mga tao apan pinili bililhon sa Dios kamo usab ingon nga mga buhi nga bato gitukod nga usa ka espiritual nga balay alang sa katuyuan sa usa ka balaang pagkasaserdote aron magatanyag sa espiritual nga mga halad nga dalawaton sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Busa, sa nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan, giingon na diya sa pagsulti nga kamo usab ingong buhing mga bato, gitukod nga usa ka espiritual nga balay alang sa katuyuan sa usa ka balaang pagkasaserdote. Sa nakasulat sa Biblia, katong ingon nga mga kamo usab, referado ni Apostol Pedro o sa iyang mga kaubanan, kamo usab. Ingon nga mga buhing mga bato. Sa ato pa, sila pod gipakasamag mga buhing bato. Unya giingon na diha nga gitukod nga usa ka espiritual nga balay alang sa katuyuan. Dunay katuyuan. Timan-an tang katuyuan na. Dunay tumong anong gitukod sila, ingon nga usa ka espiritual nga balay. Kinsa to sila? Ang mga tinunan sa atong Ginoong Kristo. Unsa ning balay kung atong susyon ang nakasulat sa balaang kasulatan Brad Rumi? Unsa ning giingon nga balay? Ato lang pagkabasahan Brad Macarayo kini nakasulat sa 1 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 15 nagingon. Kung malangan man ugaling ako, ikaw mahibalo na unsaon sa pagawi diya sa sulod sa panimalay sa Dios. Nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios ang haligi o panalipod sa kamaturan. Busa, iglesia di ay na ang gitawag di ay balay. Unsa man ang giingon nga kamo usab. Ingon nga buhi nga mga bato gitukod nga usa ka espiritual nga balay kinsa tong kamo. Mo man ang giingon pagpangumustahay kamo ang usa sa Roma 16:16 pinagi sa balaan ng halok ang tanang mga iglesia ni Kristo nangumusta kaninyo. Na.
pagpangumustahay kamo, ingon ni sa Apostol Pedro, kamo ingon nga mga buhing bato, gitukod nga usa ka espiritual nga balay alang sa katuyuan. O nana, may katuyuan. Unsa man gitukod ingon nga espiritual nga balay? Unsang balay? Iglesia. Unsa iglesia ha? Gitukod ni Kristo. Iglesia ni Kristo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Katong mga miyembro sa atong Ginoong Kristo gitukod ingon nga usa ka espiritual nga balay. Unsang balay? Iglesia. Gitukod. Kinsay nagtukod atong Ginoong Kristo? Kinsay sulod? Mao tong mga buhing mga bato. Unya kinsa ang pinakalabaw nila? Ang dakong bato. Kay sila, ingon man nga mga buhing bato, gagmay, pero ang pinakadako nila, mao to ang atong Ginoong Kristo. Pruibahan ta nga si Kristo dakong bato. Unya espiritual. Siya ang labaw sa mga espiritual sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Unsay pruiba ni anak Brad Jiggy? Ang pruweba na Brad Makarayo at walang basaon diri sa New World Translation sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 4. Ug ang tanan nanginom sa samang espiritual nga ilimnon kay sila tig-imnanan gikan sa espiritual nga dakong bato nga nagsunod kanila ug kanang dakong bato mao si Kristo. Tuana, unsa day si Kristo? Dakong bato. Sa nabasa, giingon sa pagpahayag sa gibasa ni Brad Jiggy sa unang Korinto 10 bersikulo 4, giingon no? Og ang tanan nanginom sa samang espiritual nga ilimnon kay sila tig-imnanan man gikan sa espiritual nga dakong bato. O kinsa man ang espiritual nga dakong bato nga nagsunod kanila mao ning dakong bato nga espiritual. Og kanang dakong bato nga espiritual mao si Kristo. O na, kinsay pinakadako sa espiritual sa panahon sa atong Ginoong Kristo? Ang atong Ginoong Kristo, siya ang labaw sa mga espiritual division sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ngano? Tungod kay ang atong Ginoong Kristo siya ang nagtukod ni atong kongregasyon o iglesia o diya gitukod sa ibabaw sa dakong bato. Unsay prueba ni anak Brad Lloyd? Aniya Brad Makarayo, ang prueba atong basahon sa nakasulat sa New World Translation sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18. Dugang pa, ako muingon kanimo, ikaw si Pedro, og sa ibabaw ni ining dakong bato, pagatukuron ko ang akong kongregasyon, og ang mga ganghaan sa Hades, dili makabuntog niini. Busa, sa nakasulat sa balaang kasulatan, unsa di ay itong giingon nga dakong bato? Si Kristo. Unsa siya? Espiritual nga dakong bato, og kanang dakong bato nga espiritual mo si Kristo. Na, ang iyang mga tinunan gitukod ingon nga usa ka espiritual nga balay, ang balay iglesia. O kinsa atong gitawag espiritual, mga tinunan sa atong Ginoong Kristo, kinsay pinakadako nga espiritual, atong Ginoong Kristo. Basaha ang Mateo 11:27, gitugyan sa amahan ang tanang mga butang ngadto ni Kristo. Ang kayusahan sa mga butang didto sa langit ug sa yuta, makita ug dili makita diha sa atong Ginoong Kristo. Pangutana, asang kayusahan sa tanang mga butang? Diha sa atong Ginoong Kristo na. Asa ang kayusahan sa mga tao nga nagdalag butang sa panahon sa atong Ginoong Kristo, mga spiritual division? Musugot sila sa dili sa panahon sa atong Ginoong Kristo, ang kayusahan tuag yun sa atong Ginoong Kristo. Kaya mao may gitugyanan sa amahan sa mga butang sa panahon sa atong Ginoong Kristo, kinahanglan didto ka mailalom sa nangulo sa espiritual sa unang panahon, sa panahon sa mga apostoles, diin mao ang atong Ginoong Kristo kay siya ang punuan sa mga spiritual division. Niadtong panahon na diin mailalom ang tanang nagkupot sa mga butang niadtong panahon na. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ug niadtong panahon na gumikan kay ang atong Ginoong Kristo mao nagtudlo sa tanang mga butang. Ang tanang mga butang sa una, didto man sa kayusahan sa atong Ginoong Kristo, didto na ang mga apostoles nga tinudluan sa atong Ginoong Kristo, didto na nila gilangkob ang mga butang espiritual ug ang mga pulong nga espiritual. Unsay pruiba ni anak Brad Israel? Ni atong basahon diri Brad Makarayong pruiba na diri atong basahon sa New World Translation sa iya sa Jehovah's Witnesses sa unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 13 giingon, kining mga butanga atong gisulti usab dili pinaagi sa mga pulong nga gitudlo sa tawhanong kaalam kun dili pinaagi ni adtong gitudlo sa espiritu. Samtang ang atong gilangkob ang espiritual nga mga butang sa espiritual nga mga pulong. Tunay gilangkob sa mga tinunan. Gilangkob nila ang mga butang espiritual o mga butang material. Mga butang espiritual o mga pulong nga espiritual sa to pa, spiritual things. O gingon man ang mga pulong sa Dios, ang gingon nga espiritual nga pulong ilang gilangkob. Butang nga espiritual o espiritual nga mga pulong nalangkob na, gilangkob na sa mga tinunan sa atong Ginoong Kristo. Ngano? Ang mga tinunan sa atong Ginoong Kristo walay
walay pagtudlo sa atong Ginoong Kristo sa pulong. Ultimo ang labaw sa mga spiritual division sa panahon sa atong Ginoong Kristo nga mga atong Ginoong Kristo nagamit ganig pulong. Pruibahan nato nga nagamit bisan pa sa even sa iyang pagpanambal sa unang panahon nagamit og pulong. Pruibahan ta. O niya, atong pruibahan. Mateo kapitulo 8, bersikulo 14 hangtod bersikulo 17 giingon. Og sa pagsulod ni Hesus sa balay ni Pedro, nakita niya ang babaeng ugangan ni Pedro nga naghigda nga gihilantan. O gihikap niya ang iyang kamot niini og siya giwasan sa hilanat og mibangon og mialagad kaniya. Kato paghikap lang sa kamot ang gipakita niya, pero dinhina asa ang pulong gigamit niya. Og sa pagkasawomsom na ilang gipanagdala ngadto kaniya ngadto ni Kristo ang daghang mga giyawaan og pinaagi sa usa ka pulong sa ato pa raon nga pulong. Iyang gipagula ang mga espiritu gikan kanila og iyang giayo ang tanang masakiton. Kini tuman sa gisulti pinaagis propeta nga si Isaias nga nag-ingon gikuha niya ang atong mga kaluyahon og gipas-an niya ang atong mga kasakit. Question, si Kristo ba wala nagamit og pulong? Nagamit. Unsa man ang paglantaw sa uban sa PBCM? Unsa man ang paglantaw sa uban sa mga nagamit og pulong? Pahinumdum lang. Mismo ang atong Ginoong Kristo nagamit nagpulong. Diin gigamit niya sa pag-ayo sa mga balatian. Gumikan kay nagkalain-lain nga mga sakit. Ang gipanagdala dito sa atubangan ni Kristo aron iyang ayuhon, raon iyang gigamit, pinaagis o sa kapulong, giayo silang tanan. Question, anong nagamit siyang pulong? Busa, dili dautan. Ang pulong din, gidala sa mga spiritual division. Pero ang kayusahan angay lang masayran sa tanan ug niining panahon na asa gyud kaha ang kayusahan. Kana ang atong pagadad-on ug tun-an ining gabiuna. Asa gyud kaha ang kayusahan karon, pahinumdum lang wala baya ta naka uban sa pagpangalagad sa mga apostoles, wala ta sa panahon sa mga apostoles. Ha? Din dito ang kayusahan. So niining panahon na nungtan ta lang ang Biblia. Asa ang gitudlo sa Biblia? Ang direksyon ba nga gitudlo sa Biblia diin didto ka ipag-alagad? O kung masakpan man taaning panahon na, kinahanglan nga mo'y sundo na to ang nakasulat sa balaang kasulatan. Asa ka ang kayusahan karon nga mo'y nagkupot labaw sa tanang mga espiritual division. Mao na siya ang ato karong tun-an nining kagabion. Sa mga naglantaw sa Facebook, sa YouTube, kanara atong pagatun-an nining kagabion karon. Makalao mo, ngagikan pagsugod to paghuman, tun-an tagyod ni. Aron atong mahibaluan. Ingon ni ana ang plastada nga nakasulat sa balaang kasulatan. Dinhina. Katong mga pulong nga naa diha gagigamit sa atong Ginoo, ang pulong gigamit raon man to. Pero naapay uban nga gitudlo sa atong Ginoo Kristo nga sikreto, diin diha lang gitudlo niya sa iyang mga tinudloan. Kung say prueba, sa iyang mga katawhan, katong mga nahiusa dito kang Kristo, sa atong Ginoo Kristo kasi man labaw sa mga spiritual division. Kung say prueba, basahon ta kanang naa, isamarais ko lang. Mateo kapitulo 13 bersikulo 11 si Kristo nag-ingon, kaninyo gitugot ang pagkasayod sa gingharian sa langit apan kanila wa kini itugot. Nakinsa man ang kanila Marcos 4:11 giingon nga kaninyo gitugot ang pagkasayod may tungod sa tinaguan sa langit apan kanila nga anaas gawas. Sa English outsider. Ang tanan ipagig sambingay. O na, sambingay lang. Masabtan ba nila? May bawaan ba nila? Wala. Naidayag lamang sa iyang mga tinudluan. Pero dito wala tudluin na himong natago na. Mao nang kanagkabahin-bahin ang ilang paglantaw sa nagdalag pulong. Ang walay kasayuran moingon dautan ang naay pulong gidala. Pero sa nakasulat sa balaang kasulatan panahon sa atong Ginoo Kristo, natago man ang mga tinaguan. May tungod sa gingharian sa langit pero naidayag sa mga tinudluan niya. Mismo ang atong Ginoo Kristo nagamit og pulong raon ang iyang gigamit tungod kay daghang balatianon o pasinti ang iyang giayo og nagkasawomsom na o sa kapulong lang gigamit laras pag-ayo ang tanan nga mga balatianon sa unang panahon. Basta nagamit siya og pulong. Didto na nag-esplikar si Pablo nga gibasa ni Brad Israel kaganiya sa unang Korinto 2:13, gilangkob namo ang mga butang espiritual sa mga pulong espiritual. O pag-ingog mga pulong, o sara di ay na, kapulong. Pag-ingog mga, plural na. Pag-ingog among gilangkob ang pulong, singular. Pero kay among gilangkob ang mga pulong, pag-ingamitag mga, plural na. O, dili ka usa lang kapulong nga espiritual nga ilang gilangkob sa espiritual nga mga butang. Kana ang pagtagod-dagod nato niini karong kapanahona, nining kagabihion karon, nining atong pagtuon. Kamo nga naglantaw sa Facebook o sa YouTube, gituyo namo ni pagdala sa iri aron masayra nato kung asa gyud ang kayusahan karon sa tanang mga espiritual division. Ginana ra nga sistema. So dinhi nata. Sa plastada,
daan pa sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Bisan pa ang kayusahan dito sa atong Ginoong Kristo sa pundok yang gitukod Iglesia ni Kristo espiritual. Ang tanan nagkupot og mga butang sa una, mga tinago og makita, nagdala silang mga butang bisan pa sa langit og sa yuta ang kayusahan didto sa atong Ginoong Kristo. Kinahanglan magsakop ka, magpasakop ka Iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Aron mailalom ka sa pagtudlo sa atong Ginoong Kristo. Tudloan ka man sa mga pulong espiritual, nasayod ka tungod kay nasulod ka sa pagtulunan nga gipanguluhan ni Kristo, spiritual division nga pagtulunan. Kana ang sistema. So niini karong kagabihion din hina. Sa panahon sa atong Ginoong Kristo nagpakita nagkalabtanan ang Espiritu Santo bisan pa sa kagahom nga anaa sa ilang kamot nga ilang gigamit sa ilang pagmisyon ug sa ilang dakong buluhaton ni atong unang panahon. Unsay prueba? Basahon ta. Rome. Unsa ang giingon ni Juan nga Bautista sa iyang panahon di nagbautismo siya ginamit ang tubig alang sa kapasayloan sa sala. Doon na pag-imusunod sa iya nga labaw panggamhanan Brad Macarayo nga maoy bautismo sa kalayo o Espiritu Santo. Ato na pagkabasahon kini nakasulat sa Lucas sa iyang kapitulo 3 bersikulo 16. Si Juan mitubag kanilang tanan. Kaninyo magabautismo ako sa tubig apan adunay umalabot nga lalabi pang gamhanan kay kanako. Nga bisan gani sa higot sa iyang mga sapin, dili ako takos sa paghubad. Kaninyo ang iyang igabautismo, mao ang Espiritu Santo o kalayo. Busa, ang ibautismo dahil niya itong musunod ni Juan nga Bautista, mao ang Espiritu Santo o kalayo. Kinsay musunod niya, Brad Jiggy, kung atong sesyon ang Biblia. Ato lang basahon ang Catholic Bible, Brad Macarayo, sa Juan Kapitulo 1, versikulo 29. Sa pagkasunod adlaw, nakita ni Juan si Jesus nga nagpadulong kaniya ug siya miingon, anaa ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Busa. Giingon dayon mao kana siya ang giingon ko nga sunod kanako muanhi ang gamhanan kay kanako. Sa ato pa, si Kristo mao ang gipasabot nga mosunod kaniya nga mao ang magabautismo sa Espiritu Santo kalayo. Now, kana diayng pagbautismo sa Espiritu Santo kalayo, painumdum na pirmi dili gina trabaho sa tao. Trabaho gina sa Dios. Dili nimo panginlabutan, dili gid mapanginlabutan na kay gitudlo ni Juan nga Bautista ang bautismo atong Ginoong Kristo man. Pag-abot sa atong Ginoong Kristo tan-awon ta, ato lang ginungtan unsay gisultis atong Ginoong Kristo bahin sa Espiritu Santo. Basta kay ang ibautismo niya Espiritu Santo kalayo tan-awon ta giunsa niya pag-explicar ang Espiritu Santo dito siya matinun-an. Unsay gisulti niya Brad Lloyd, ngadto siya matinun-an bahin sa Espiritu Santo. Anya Brad Macarayo ang gisulti sa atong basahon ang nakasulat sa mga buhat kapitulo 1 bersikulo 8. Apan kamo magadawat hinuon o gahom og diha nga kakunsaran na kamo sa Espiritu Santo ug kamo mao unya ang akong mga saksi sa Jerusalem o sa tibok Judea o sa Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, nag-explicar na siya, magdawat mo gahom ang iyang mga apostoles kung makunsara namo sa Espiritu Santo. Nganong gisulti na sa atong Jesucristo nga madawat nila ang gahom? Tungod kay katong mga tinawag sa atong Ginoong Kristo, nga gihiusa sila sa atong Ginoong Kristo, nganong tudloan sila sa atong Ginoong Kristo, tungod kay dunay ipabuhat sa Dios kanila. Unsa ipabuhat sa Dios kanila? Mao ang dakong buluhaton nga mao nay purpose nga gitudloan sila sa atong Ginoong Kristo ug mao nang naka-explicar na ang mga apostoles nga ilang gilangkob ang mga espiritual nga butang ug ang mga espiritual nga mga pulong ngano tungod sa ilang buluhaton unsa man ang paglakaw aron magwali ug mag-ayo sa mga balatianon nga mga tawo. Unsay prueba ni anak Brad Israel? Yeah. Atong basahon dire Brad Macarayo sa Lucas kapitulo 9 bersikulo 1 lapos sa 2 giingon, unya ang napulog duha iyang gipatigom ug iyang giatagan sila gahom ug pagbulutan batok sa tanang yawa ug sa pag-ayo sa mga sakit ug iyang gipaadto sila aron sa pagwali mahitungod sa gingharian sa Dios ug sa pag-ayo sa mga masakiton. Busa mo na dako nilang buluhaton gitudloan ni Kristo aron pahibaloon sila o tudloan nga magwali. Gitudloan sila unsaon nila ni ato pagpanambal ni atong panahon na. Muna pagtudlo ni Kristo. Kung bugat man para ka, muna giingon ni sa atong Kristo. O mari kamo kanako kamong tanan nga nabudlay na bugatan. Bugat man ang pagpanambal. Mahimong sayon tungod lang kay gitudloan sila sa atong Ginoong Kristo ni anang panahon na. Ang kagahom ni atong panahon na nga madawat nila dakog kalambigitan ng Espiritu Santo. Ngano unsay giingon sa atong Kristo? Magadawat mo gahom kung mukunsad na ang Espiritu Santo kaninyo. Tuwa na. Nagiunsa man sa atong Ginoong Kristo pagpakita na pagkunsad na. Giunsa man
Pagka nikunsad ng Espiritu Santo kay madawat man nilang gahom, unsa na dayon ang kalambigitan atong gisulti ni Juan nga Bautista nga ang naibautismo sa Espiritu Santo kalayo. Mao man na. Ang nagsulti atong Ginoong Kristo. Pero bautismo sa ang iya igabautismo kanyo mo Espiritu Santo kalayo. Bautismo di na sa Espiritu Santo o kalayo. Ang Espiritu Santo. Karon pangutana. Sa pagkunsad na sa Espiritu Santo, diha ba din atong Ginoong Kristo? Igo ra siya nagsaad. Igo ra siya nagsulti. Pero pagkatuma na, kinsay nakita? Espiritu Santo. Unsay nakita kay pagkunsad gahuman. Na unsa na dayon ang nakita dayon dito kay pagkunsad, makunsaran sila, magpakita man dayon naamon itong gahom. Unya do na may giingon bautismo sa Santong kalayo. Unsa na dayon pag gipakita dayon ug unsa day resulta dayon sa kalayo nga gipasabot o gahom nga gipakita sa dihang mikunsad ng Espiritu Santo ngadto sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Brad Rome, tanaw nato ang nakasulat sa Biblia unsa day nakita. Atong pagbasahon Brad Makarayo kining nakasulat sa buhat sa kapitulo 2 bersikulo 4 hangtod sa 5. Bersikulo 1 hangtod bersikulo isugod lang sa isugod lang na sa bersikulo 1 hangtod 4. Nagingon. Og sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, silang tanan nagkatigom sa usa ka dapit og sa kalit miabot nga dahonog gikan sa langit ingon sa huros sa makusog nga hangin og kini mipuno sa tibuok balay diin didto sila na naglingkod og dihay mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Busa, nana, unsay giingon, og silang tanan, napuno sa Espiritu Santo, og sila misugod sa paglitok sa nagalinlaing mga pinulungan. Di anang bahina, naplastar na. Unsa di ay ang resulta sa dayang nikunsad ng Espiritu Santo? Sa buhat 1:8, magadawat sila gahom kumukunsad ng Espiritu Santo. Pagkunsad, unsa na nagpakita? Daw dila nga daw kalayo, nga nagtinagsaay sa pagpatong sa matag usa kanila, didto na. Nganong nipatong sa ibabaw sa matag usa kanila, mao man tong ilang misyon. Di na anang bautismo sa Espiritu Santong kalayo, aron ilang madawat ang gahom nga nagsimbolo og kalayo niadtong panahona. Mao giingon ang igabautismo ni Kristo kanin na imusunod kanako nga gamhanan pa kay kanako nga iyang igabautismo mong Espiritu Santo kalayo. Buti pasabot ang iyang igabautismo kaninyo mong Espiritu Santo gahom. Natuwa na. Dayag-dayag na na. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan didto na. Nakabuhat na ang mga apostoles og dagkong mga milagro. Didto na ang pagbunga sa pagtudlo sa atong Ginoong Kristo. Tinudloay pa to. Tinudloay pa. Grabe tinudloay sa atong Ginoong Kristo. Pag hinog na ang gitudlo, didto na. Gibuhat nila og nagbunga na og naidayag na ang pagtudlo sa atong Ginoong Kristo ngadto sa iyang gipatubo nga mga tinun-an niya aron nga mubuhat sa dakong buluhaton nga mao ang pagwali og ingon man pagpakita og mga milagro. Atong basahon sa balaang kasulatan og naabag yun na sa Biblia. Brad Jiggy, naabag yun sa Biblia. Luna, Brad Makarayo. Ato lang basahon diri sa mga buhat, kapitulo 5, versikulo 12. Og pinaagi sa kamot sa mga apostoles, daghan ang mga ilhanan og mga kahibulungan nga nangahimo sa tubangan sa katawhan, og silang tanan didto magtiguman sa portiko ni Salomon. Bosa, tuwa na. Mao na nay resulta sa pagpatubo ni Kristo sa pagtudlo niya sa iyang mga tinun-an. Sa hamtong pa, hinay-hinay, pagtudlo, hinay-hinay. Hangtod magdawat mo gahom, hangtod nga sa diha nga hinog na og nigulang na ang pagtudlo. Didto na naidayag nga sa kamot sa mga apostoles, didto di ay nakita nga tinudluan sa atong Ginoong Kristo. Maumon di ining mga tawhana di ay ang gitudluan aron nga kini di ay maidayag ang kagahom sa Dios pinaagi sa ilang kamot sa natad sa pagpanambal. Didto na nag-explikar ang mga apostoles nga ilang pagwali dili kay sa istorya lang. Mao nang lisod awaton. Lisod awaton ang buluhaton sa mga apostoles ni atong unang kapanahunan. Ngano? Dili kay sa pagwali lang. Sa ilang pagwali nagnunot ang mga ilhanan. Unsa ilhanan nila? Ang kagahom. Aron ang pagsukad sa tao, sa pagtuo, ang pinanugdan nga diha ipasukan nila dili kay sa istorya lang pinagis pagwali. Kung dili bisan pa sa kagahom, nagnunot ni atong panahuna. Nga nakita diha sa ilang kamot bunga sa pagtudlo sa atong Ginoong Kristo.
Ang problema lang, og na ay wala mailalom nga nagkupot ka sa mga butang spiritual division sa nasako pa ka, dili ka na ilalom sa pagtudlo ni Kristo, wala na kalabtanan sa pagbuhat og milagro ni atong unang kapanahonan. Din, iya gyud sa Dios. Bitan-aon ta sa nakasulat sa balang kasulatan, Brad Lloyd, doon na ba'y apostoles nga nagsulti nga ang iyang pagwali ug ang ilang pagwali ug ang ilang pagsulti dili kay pinaagi sa makabibihag lang kundi inubanan sa gahom sa Dios. Ania Brad Makarayo ang prueba. Kung atong basahon nakasulat sa unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 4 lapos ngadto sa 5. O ang akong pagsulti ug ang akong pagwali dili pinaagi sa makabibihag nga kaigmak sa mga pulong kundi dili pinaagi sa pagpadayag sa espiritu ug sa gahom. Aron ang inyong pagtuo magasukad dili diha sa kaalam sa mga tao kundi dili diha sa gahom sa Dios. Tuana. Niadtong panahona og wala pa nagmatuto si Kristo og pagtudlo niadtong iya mga tinun-an, dili makabuhat. Dili makabuhat ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo og walay atong Ginoong Kristo nga nagtudlo niadtong panahona og naghatag sa mga pulong niadtong panahona. Sa kagahom nga nahatag niadtong panahona, diin dakong kalambigitan ang Espiritu Santo. Madawat nila ang gahom kung mukunsad ng Espiritu Santo. Pag mukunsad nila, gibubo na sa Espiritu Santo ang kagahom dito sa mga apostoles aron himuon ang dagkong mga milagro. O dito na ang gisulting Pablo, dili kay bunganga lang siyang baba, dili kay istorya lay gadako. Hinambog lang ang gisulting Pablo, kundi si Apostol Pablo nagsultis tinuod. Ultimo gud, ang iyang lawas nga makasaghid lang ang sinina og panyo o tapis. Pag isaghid na ngadto sa pasyente, bisan pag ang pasyente was iyang atubangan, dadon lang sa tagtungod, dadon dito sa balatianon, maayo na. Unsay prueba ni ana ang basahon nato sa Biblia, Brad Jisrael. Niyang prueba na Brad Makarayo tong basahon diri sa nakasulat sa Buhat kapitulo 19 bersikulo 11 lapos sa 12 giingon, ug ang Dios naghimog dagkong mga milagro pinaagi sa kamot ni Pablo nga tungod niya na ang mga masakiton gipanagdad-an og mga panyo ug tapis nga nahidapat sa lawas ni Pablo ug sila nangaayo sa ilang mga sakit na mahawa kanila ang mga espiritu nga dawtan. Busa niadtong mga panahona, naidayag na nga niadtong panahona ang mga apostoles sa atong Ginoong Kristo, besan pa ang mga panyo, tapis, mahidapat lang sa lawas nila, maulian na ang mga pasintian na niadtong unang kapanahonan. Sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Anda kong question, kinira. Kung moabot sa tagsa-tagsa ka pangisipan o sa paghunahuna, sa naglantaw sa Facebook o sa YouTube, o sa kalambigitan ninyo sa mga spiritual division, kamo nga mga PBCM na ining panahona karon nga naidayag man nas gibasa ninyo nga naas atong Ginoong Kristo, naas mga apostoles, ang balaanong rason kinira. Nga mga apostoles, niadtong unang kapanahonan, mideklarar sila nga niadtong unang kapanahonan, sila mismo nag-ingon nga ang ilang nadawatan, nga kagahom, o katong dakong buluhaton, o katong pagkunsad sa Espiritu Santo kanila, katoy patinga lamang, parsya lamang to, unsay prueba ni anak Brad Romy. Ato lang pagkabasahon ng prueba din sa nakasulat sa ika-2 Korinto, kapitulo 1, bersikulo 22. Siya mao ang nagmarka kanamo og naghatag sa iyang espiritu ingon nga patinga sa sulod sa among mga kasing-kasing. Tuana, doon na giingon, nagparsyal na pod ang mga apostoles. Kung parsyal ang Espiritu Santo nga ilang nadawatan o katong kagahom, parsyal pod ang ilang nadawatan. O pag ingog parsyal, doon na pa'y kasunod. Parsyal gani, muna giingon, og binayranay pa na, butang tapananglitan, og doon ay imong gipalit nga butang, unya, nagpadawon pa kay buhatunon pa ang butang nga imong gi-order. Pag abot na karon, moingon dayon, down nilang ko. Dunay down payment nga pangayoon. Butang ko pa ng litan ang 2,000 ang butang imong gipalit. So mudaon ka og 1,000. Wa nagpasabot nga wa nay kasunod nga ibayad ana. Na pa. Unsa may kasunod? Kato na po another 1,000 kay 2,000 man ang butang nga imong gipalit. Gidawnan na nimo kay wala pa man pud ang butang nga imong gipalit. Pag abot na karon nga naanang butang, mubayad na po kag 1,000. O ingon ana, napangitaon ta na, asa ni karon? Ang kasunod, ang hingpit na. Kay partial man to, asa ning hingpit na nga pagdawat? Napagi kasunod. Dinhi ta karon magtutok. Remind, kinsa ang asa na dapat ang partial lang, kinsa nagdawat? Katong mga nagbuhat sa dakong buluhaton pag-ayo, katong tinudluan sa atong Ginoong Kristo, asa man ning kasunod? Muna atong pangitaon, ton anato aning gabi iron. Kung asa na,
didto na natumong sa Espiritu Santo nga pagpangalagad. Ngano? Tungod kay ang atong Ginoong Kristo tinugyanan sa mga butang nga gikan sa amahan, daw bi kay ang Espiritu Santo mismo ang atong Ginoong Kristo nag-ingon man nga ang Espiritu Santo kuhaon na po niya ang mga butang dito ni Kristo. Atong pruibahan, pruibahan sa nato pruibahan sa nato ni Brad Jige, na bagyod nga ang Espiritu Santo mukuha sa mga butang dito sa atong Ginoong Kristo. Aduna brad mga og ato lang basahon diri sa Juan kapitulo 16 bersikulo 13 paingon sa 15. Inig abot sa Espiritu Santo sa kamatuoran, kini siya mao ang magtultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran, kay siya dili magasulti sa iyang kaugalingong pagbulutan. Hinunua ang iyang madungog, mao ang iyang igasulti, og ang mga butang nga umalabot iyang igasulti kaninyo. Siya magpasidungog kanako, kay siya magakuha man sa mga butang nga ania kanako, ug iyang igasulti igasugilon kini kaninyo. Ang tanan nga ginahuptan sa amahan kini ako, mao man gani nga giingon ko nga siya magakuha sa mga butang nga ania kanako, ug iyang igasugilon kini kaninyo. Busa, ang Espiritu Santo mukuha sa mga butang. Ug unsay gisulti? Ang Espiritu Santo mao na pod ang mopahibalo bisan pas umalabot nga panahon. Unya ang Espiritu Santo mutudlo sa tanang mga butang, kay magkuha man siya sa mga butang. Unya ang mga butang nga iyang kuhaon mao tong diha ni Kristo, ug katong mga butang nga diha ni Kristo mao tong gikan sa amahan. Naa na pod sa Espiritu Santo. Ang problema karon, kung dili nato ni karon tun-an niining kagabihon, dili nato mahibalon asa ni dapit ning mga butang ug unsa ni purpose na pod, ngano na pod nga ang Espiritu Santo na may mukuha pod sa mga butang dito sa atong Ginoong Kristo. Nganong kuhaon? Kay siya na ang Espiritu Santo na pod maoy mangunay sa pagtudlo sa iyang mga tao nga iya na pong patubuon aron ipabuhat sa dakong buluhaton, sa mga buluhaton. Unsay pruiba ni ana Brad Lloyd? Ania brad makarayo ang pruiba kung atong basahon ang nakasulat sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 lapos ngadto sa 26. Kining mga butanga gisulti ko kaninyo samtang ania pa ako uban kaninyo. Apan ang manglalaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan igapadala sa amahan, siya mao magatudlo kaninyo sa tanang mga butang ug magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Busa sa panahon sa atong Ginoong Kristo, asa dapit ang mga tao hiusahon dito kang Kristo. Mailalom kas pagtudlo sa atong Ginoong Kristo. Ang tinudloan niya nana dito nalangkob ang tinago nga mga butang. Unsa to? Espiritual nga butang og mga pulong espiritual. Nana dito naidayag na sa ilang buluhaton lamang parsyal. Naapagi dakong buluhaton. Kung asa ning kasunod nga dakong buluhaton, may kalabtanan gyapon ng Espiritu Santo. Kini nagyud kay Espiritu Santo nagyud mo ay mangunay sa pagtudlo. Nana ha? Sa panahon sa atong Ginoong Kristo, kato gani mga ang nagtudlo atong Ginoong Kristo. Kini na pod pagkuha sa butang, ang Espiritu Santo na gyud mismo mangunay sa pagtudlo sa iyang mga katawhan. Nga mao ang iyang mahimong mga alagad tungod kay ang Espiritu Santo aduna gyoy mga alagad niya, kay duna gyoy pagpangalagad sa mga tao diya sa Espiritu Santo. Unsay pruiba ni ana Brad Rome? Ato lang pagkabasahon kining ang buhing pulong Brad Makarayo nga ang pulong sa Dios. Pulong sa Dios. Dini sa Roma kapitulo 7 bersikulo 6 nagingon. Apan karon tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kitagikan sa kasuguan nga nagulipon kanato nga atong pag-alagad sa Dios karon sumala sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo o dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa, nanay bag-ong pagpangalagad. Asa? Diha sa Espiritu Santo. Kinsa tong mga gitudluan sa Espiritu Santo? Maotong mga alagad niya. So, diha na. Doon na day kayusahan sa pagpangalagad na pod sa Espiritu Santo. Kung ang panahon sa atong Ginoong Kristo, ang kayusahan sa tanang mga butang dito sa atong Ginoong Kristo, nini pong panahon na. Ang tanang mga spiritual division, kinanglan makatutok tangadto sa Espiritu Santo na, nga mao ang mutudlo na mismo sa mga butang, o dito siya mangunay sa pagtudlo sa iyang mga alagad,
sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Bisan pa ang pag-ampo. Asa dapit ipahinungod ang pag-ampo? Dito na mismo sa Espiritu Santo nga maoy mangunay sa pagtudlo ngadtos iyang mga alagad. Unsay prueba nga bisan pa ang pag-ampo diha sa Espiritu Santo kung atong susyon ang nakasulat sa Biblia. Brad Jiggy. Ato lang basahon diri sa Judas Kapitulo 1, versikulo 20. Apan kamo mga hinigugma, kinahanglan managtubo diha sa inyong balaan o yamot nga tinuoan, pag-ampo kamo diha sa Espiritu Santo. Tuwa na. Diha na mag-ampo sa Espiritu Santo. Ang pag-alagad, diha sa Espiritu Santo. Ang pag-ampo, diha sa Espiritu Santo. Unsay hinungdan. Tungod kay siya na ang mukuha sa mga butang. O tanawa ganiyo, ultimo atong Ginoong Kristo. Nagtugyan gani sa mga butang dito sa atong Ginoong Kristo. Ang mga nagdala na balang hinuon ka sa mga butang. Ha? Nagkupot lang ta sa mga butang. Kinanglan nakatutok ta dito sa Espiritu Santo. Bisan pa ang panahon sa atong Ginoong Kristo, gitugyan pa. Mismo atong Ginoong Kristo, basaha lang. Dili kami nagistorya ang atong Ginoong Kristo. Juan 16, 13 o 15. Balik-balik kag basa ninyo na og asa dapit gitugyan sa atong Ginoong Kristo, di ba dito sa Espiritu Santo. Pag dito na sa Espiritu Santo ang mga butang, siya na'y nagkupot. Ang pag-alagad o pag-ampo, tuag yun sa Espiritu Santo. Muna'y nabasa, kung mangutana tag-asa na, Biblia naghatag nagya. Unsay ilhanan, may mga tao nga himuong kasangkapanon. Aron maoy maghatag og giya og mudumdum og mutudlo asa dapita ang pagpangalagad. Diha sa Espiritu Santo og nay mga tao nga naggihimong kasangkapan ana. Unsay prueba ni ana, Brad Lloyd? Ani Brad makarayo ang prueba kung atong basahon ang unang Pedro Kapitulo 1, versikulo 12. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo nga na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gipahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga na nagwali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit nga mga butang nga niini ang mga manulunda ng andoy sa pagsudong. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang mga tao nga katumanan nga nagwali sa Espiritu Santo walay lain. Walay ko kaulaw na ang mga ministro sa pagtulon ang PBCM. O, nana ha? Biblikal nga pagkaistorya ang gitudlo sa PBCM. Ang pagtulon ang PBCM espiritual. Sa panahon sa atong Ginoong Kristo espiritual, kinsay magtutudlo niadto atong Ginoong Kristo niining panahon na sa dapit sa pagnanaan ng mga butang sa Espiritu Santo, siya nay mangunay. Mauna nga kung sila gitawag og espiritual, kung gilangkob nila ang mga butang espiritual ug ang mga pulong espiritual, mao po na gilangkob ni Master Deres PBCM. Ang tanan nga mga butang na ilalom dinha sa Espiritu Santo ug sa walay ko kaulaw mao ang among balaang magtutudlo Divine Master Tomas Nino Sr. Amo na nga ipadayag sunod nga mga kadumingguhan. Ngano na ingon ana nga nanha man ni Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Asa ka gipasukan sa PBCM? Sige lang, amo nang explicar sunod. Sunod nga mga kadumingguhan. Ato sang iplastar. Kung ang wali nga Espiritu Santo gitawag og maayong balita, kung gitawag manig maayong balita, kinira ang atong mabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Unsang dala sa maayong balita nga wali nga Espiritu Santo? Kung unsay dala, mao ang timbre alang sa kaluwasan sa tao. Unsay prueba di anak Brad Israel? Niya ang prueba na Brad Makarayo tong basahon diri sa nakasulat sa Episo Kapitulo 1, versikulo 13 giingon. Pinaagi kaniya kamo usab sa pagkadungog ninyo sa maayo matuod nga pulong sa maayong balita, mahitungod sa pagluwas kaninyo ug sa nagpanuon na kamo kaniya gitimbrihan kamo nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. O tuwa na. Doon na de timbre sa Espiritu Santo maayong balita alang sa kaluwasan. Unsay gitagan-an ana? Ang gitagan-an ana tungod kay atong Ginoong Kristo nagpasidaan-daan sa Mateo Kapitulo 24, versikulo 21 nga dunay dakong palaabuton sa tao diri sa kalibutan nga wala pa mahitabo sukad sa pagtukod sa kalibutan. Kung unsa ka kuyaw ang lunop, mas pani. Busa importante ang kayusahan sa pagpangalagad diha sa Espiritu Santo. Di ng Espiritu Santo mao ang labaw sa tanang mga espiritual division niining panahon na karon. Kana ang tinuod? Kana ang tinuod. Ha?
nganuman. Mismo pang atong Jesucristo asa gitugyan ang mga butang nga gitugyan sa amahan dito ni Kristo tuwa si Espiritu Santo. Kung si Kristo mao'y labaw sa mga spiritual division din gitugyan ang mga butang dito kanya, din tudloan ang mga tao ni atong kapanahunan nga nanudlo ang atong Jesucristo. Siya ang labaw sa tanang mga spiritual division. Pero niining panahona, din gihatag na. Og ang Espiritu Santo na mao ang nagdawat sa mga butang dito sa atong Ginoong Jesucristo, siya na pud ang labaw sa tanang mga spiritual division. Kung asa dapit na pangitaon, totoke ang mga tao ng eksplikasyon, nagwali sa Espiritu Santo o nahaom ang ilang pagtudlo sa Biblia. Kasumpay sa pag-eksplikar sa mga apostoles alang sa dakong bulato. Dili ka sa pagwali lang kung dili naidayag ang mga milagro. Diyan na. Bosa, kana ang atong nabasa. Karon, alang unsay gitagan-an sa timbre sa Espiritu Santo, Brad Jiggy, kung atong susyon nakasulat sa balang kasulatan. Ato lang basahan sa mga Hebrewanon, kapitulo... sige. Ato lang basahan sa mga Hebrewanon, kapitulo 10, versikulo 15. O ang Espiritu Santo nagapanghimatuod ka nato, kay tapos siya makaingon. Sige, 16. Ipadayon sa 16. Kini mo ang pakigsaad nga akong paghahimuon uban kanila. Sige, padayon. Tapos ni adtong mga adlaw nagaingon ang Ginoo, igabutang ko ang akong mga sugo sa sulod sa ilang mga kasing-kasing ug igasulat ko kini diha sa ilang mga salabutan. Tuana, unsay purpose ngano sa timbre sa Espiritu Santo, unsay katuyuan? Una, gisulat sa Espiritu Santo. Ang patik niya diha sa salabutan. O nana ha, mao to ang patik o timbre, naipatik na. Unsay ikagarantiya ni ana? Unsay gipanagan-an ana? Brad Rome, unsay gipanagan-an ana be? Nga nganong isulat sa Espiritu Santo ang iyang patik o timbre dito sa labutan, diya sa agtang? Unsay gipanagan-an ana, Brad Rome? Palihog pagbasa sa Efeso 4:30, Brad Rome. Ingon niya ang nakasulat, Brad Bacaryo, sa gisitar na nimo nga sitas. Ug ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios, ni kinsa gikatimrihan na kamuwalang sa adlaw sa pagtubos. Tuwa na, dunay timbre sa Espiritu Santo. Ang tugon ayaw pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios, ni kinsa gitimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Sa maayong balita Biblia giingon kana, ayaw ninyo pagsakita, pagsuba ang Espiritu Santo, tungod kay Espiritu Santo mao ang patik aron ikagarantiya nga luwason kamo sa Dios. Kung moabot na ang adlaw nga luwason kamo sa Dios, alang sa kaluwasan ang patik ug timbre. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, mabitaw gibutang ang tugon, ayaw baya gininyo bikla ang Espiritu Santo. Ayaw siyang sakita. Tungod kay patik, dunay patik o timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan o kanosa o kinsa o unsa ug asa mahimutang ang patik sa Espiritu Santo kung sa salabutan man diha kana sa agtang ug unsay katuyuan basahon ta lang sa Biblia, Brad Lloyd. Ano Brad Macarayo, kung atong basahon ang nakasulat sa Pinadayag kapitulo 7 versikulo 1 lapos ngadto sa 3. Tapos niini, nakita kang upat ka manulunda nga nagtindog diha sa upat ka tumoy sa yuta, og na nagpugong sa upat ka hangin sa yuta. Aron walay hangin nga muhuyop sa yuta o sa dagat o sa bisan unsa nga kahoy. Uya nakita kong laing nga manulunda nga nikayag gikan sa silangan sa adlaw, nga og nagdalag timbre sa buhi nga Dios. Og sa makusog nga tingog, iyang gisinggitan ang upat ka manulunda nga hinatagan sa kagahom sa pagpangdaot sa yuta og sa dagat. Ang nag-ingon kanila, ayaw sa ninyo pagdagmali ang yuta o dagat o ang kakahuyan hangtod nga ang mga lipon sa Dios amo nakatimbrihan diha sa ilang mga agtang. Tuwa na, doon na himuong kasangkapanon nga magtimbre, nga maoy mo pahibalo, nga doon ay timbre sa Espiritu Santo. Ayaw sagdagmali ninyo ang tanaman o ang dagat, hangtod ang mga ulipon sa atong Dios, amo ng katimbrihan diya sa ilang agtang. Unsa tong timbriya para sa kaluwasan, Efeso 1:13, Efeso 4:30, timbre sa Espiritu Santo. O na. Ayaw sa ninyo pagdagmali ang tanaman o ang dagat o kakawayan, hangtod ang mga ulipon sa atong Dios, amo ng katimbrihan sa timbre sa Espiritu Santo diya sa ilang agtang. Nagdayag na. O, gisplikar na nato na. Alang sa tuyog tumong nga dunay pagpugong, nga wala
Unya sa unyay kastigo o paglaglag sa ibabaw sa naong sayuta, samtang dili pa humagpatik ang mga tao sa Dios diya silang agtang, tungod kay ang way patik diya rana, mo'y kahiaguman nila, mo'y mahiagom ni anang panahona. Unsay prueba ni ana, kung atong basahon ang nakasulat sa Biblia, Brad Jisrael. Niyang prueba na Brad Makarayo atong basahon diri sa nakasulat sa Pinadayag Kapitulo 9, versikulo 3, lapos tas 4 gingon, ug gikan sa aso ng gula ang mga dulon nga mihugpa sa yuta ug kini sila gihatagan og kagahom maingon sa gahom sa mga tanga sa yuta. Ug sila gipinahan nga dili nila pagdagmalan ang tanaman o yuta o bisan unsang lunhaw nga nagtubo o bisan unsang kahoy kundi ang mga tawo lamang nga walay timbre diha sa ilang mga agtang. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, pag moabot ka ng panahon na mabitang ayaw sa ninyo dagmali ang tanaman o ang dagat o ang kakahuyan hangtod ang maulipon sa atong Dios amo ng katimbrihan diya sa ilang agtang. Unsang timbriha? Timbre sa Espiritu Santo ang mahiagom pagpangdagmal ni adtong pagpangdagmal na nagitakda na sa Dios diri sa ibabaw sa naong sayuta ang mga tao lang nga walay timbre sa Dios nga Espiritu Santo diya sa ilang agtang. Natun-an tanan na. Munang kinanglan nga mailalom ka sa pagtudlo diha sa magtutudlo nga mao ang Espiritu Santo niining kapanahunan karon. Ha? Bisag unsaon nasa punta sa paghatag kayo kung wala pa itugyanan dito man ni Kristo na wala man ta sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Pag itugyanan na agita sa Espiritu Santo na doon na may mga taong himong kasangkapanon. Nasa pong gitaan ning panahon na. Musugot ang sa dili, ang tanang mga spiritual division. O, ato lang gipadayag nila, naaran nagmutuo sila og sa dili, basta ato lang gipadayag. So, nakasulat sa balaang kasulatan. Kanaara, na, unsa man di ay, ang mahitabo di ay, diri sa ibabaw sa naong sayuta, nga ang mahiagom katulang ang mga tao nga walay timbre sa Dios, dahil agtang, doon na manggoy, paglaglag sa Dios, diri sa ibabaw sa naong sayuta, nga mahimong walay sulod tungod sa tunglo, unsay prueba niya na Brajigi. Ato lang basahon diri sa Isaias Kapitulo 24, versikulo 3, paingon sa size. Ay kama size. Ang yuta paghimuon nga walay sulod gayud ug pagalaglagon gayud kay si Jehova maoy nagsulti ni ining pulunga. Tungod niini ang tunglo maoy naglamoy sa yuta ug silang na nagpuyo sulod ni ana hingkaplagan nga sad-an busa ang mga pumuluyo sa yuta nga sunog ug diutay lamang ang nanghibilin. Busa. Nianang panahon na doon na day kalaglagan di ay diri sa ibabaw sa naong sa yuta. Ang mahiagom ana nabasa ta na. Ang mga taong walay timbre sa Dios nga Espiritu Santo di silang agtang. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan ug wala mailalom sa pagtudlo sa Espiritu Santo. Kanara, busa atong nasusi og tan-aw nato sa balaang kasulatan ikapilang tunglo Brad Lloyd ang muhimong walay sulod sa yuta. Aniya Brad Makarayo, katulong tunglo kung atong basahon sa ang unang huhubad sa King James Version nga ang Pinadayag ginatawag og bugna ug ang Santiago ginatawag og Jacobo. Arita sa bugna, kapitulo 11 bersikulo 14. Miyagi na ang kaduha katunglo. Aniya karon ang ikatulo nga tunglo maabot sa madali. Amo kana Brad Makarayo. Busa ikatulong tunglo di ay. Brad Romy, unsa maning tunglo nga mosunog sa yuta nga ang mahiagom ani ang mga taong walay timbre sa Dios silang agtang ug ang mga taong nagkasala. Gubat gyud kana Brad Makarayo ang gisigutan dinhi sa balang kasulatan. Nato lang pagabasahon kini nakasulat sa Isaiah sa iyang kapitulo 42 bersikulo 25. Tungod niini yang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko ug ang kusog sa gubat ug kini nakapasilaog kaniya sa iyang maglibot apan siya wala masayod nini og kini nakasunog kaniya apan kini wala kaniya ibutang sa iyang kasing-kasing. Busa, kusog day sa gubat, ikatulod ang gubat di ay ang palaabuton sa tao. Nianang panahuna, ang nabasa sa Biblia, ang mahiagom, ang mga tao nga nagbuhat sa kasalanan, ug ingon man, nas Isaias 24:3 kama 6, ug ang mga tao nga walay timbre sa Dios nga Espiritu Santo diya silang agtang. Kana ang nalatid sa Biblia, igo lang ning nagtugan nga mga ministro sa PBCM. Unsa ang usa sa mga butang itudlo sa Espiritu Santo, Brad Jisrael? Ang itudloan na Brad Makarayo mo ang pulong sa Dios nga gipakasambag espada. Niya atong basahon diri sa nakasulat sa ang buhing pulong sa Episo kapitulo. Ang pulong sa Dios na translasyon. Sa Episo kapitulo 6 bersikulo 17 gingon, "Og gamita ninyo ingon nga helmet ang nahuptan ninyong kaluwasan, gamita usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo aron ikasukol batok sa kaaway." Busa. Pulong di ay sa Dios ang itudlo sa Espiritu Santo. Nana, pulong sa Espiritu Santo ang itudlo sa Espiritu Santo. Kinsa nangunay sa pagtudlo sa pulong? Ang Espiritu Santo. Mao na nga giingon namo kaganiha,
kung gilangkob man sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo ang mga butang espiritual o mga pulong espiritual, kami pod gilangkob ang mga butang espiritual o ang mga pulong espiritual kay mauna ang trabaho sa Espiritu Santo. Nabasa ta na sa nakasulat sa balaang kasulatan, dayag-dayag na nga pagpasabot sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Unsay ikagarantiya na, anak Brajigi? Ato lang basahon sa Job kapitulo 5 bersikulo 20. Sa tingguto magluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Busa, ang ikagarantiya sa pulong ipakasamag espada, mao di ay makaluwas panahon sa gutom, gubat ug kamatay. Kamatay mas balatian ang Espiritu Santo. Mutudlo na siya unsaon pagtabang sa mga balatianon. Kana ang naa diha nga nabasa diha sa Biblia. Mutuo man sa tao ug sa dili, musupak man ang tao ug sa dili. Dili na kami ang inyong gibalibaran o gisupak, kundili ang Dios na nga mao'y naghatag sa Espiritu Santo aron kita matudluan nga siya mao ang labaw sa tanang mga spiritual division. Basahon sa nako, katapusang sitas, unang Tesalonica 4:7-8. Kay ang Dios wala magtawag kanato alang sa kahugawan kundili sa kabalaanon, busa bisan kinsa nga magasalikway diini, wala magasalikway sa tao kundili sa Dios nga naghatag sa iyang Espiritu Santo kaninyo. Dili na kami ang inyong gisupak o gisalikway ang among pagwali o among pagpanghimatuon kundili ang Dios mismo na mo'y nasalikway ninyo. Pahinumdum lang. Ang atong Ginoong Kristo nag-explicar niya ang tanan, gisulat sa mga apostoles, aron kita mahibalo nga ang tanang mga spiritual division hiusahon sa pagpangalaga diha sa Dios nga Espiritu Santo, aron mailalom ka sa pagtudlo sa Espiritu Santo ug mupiko ka sa imong tuhod aron nga magampo ka sa labaw sa tanang mga spiritual division nga maong Dios nga Espiritu Santo nga maoy gitugyanan sa atong Ginoong Kristo sa mga butang niining kapanahunan karon. Nindot pa man noon ta explicar mga kaigalan o mga kaigsunan. Wala naman kita'y oras. Sa ngala na lang sa balaang magtutudlo, kami magapanghinaot nga inyong nasabtan ang mga punto sa atong pagtuod ining kagabihion. O sa ngala na lang sa balaang magtutudlo, Divine Master Tomas Sr. o sa ngala usab sa Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio, kining inyong alagad sa kanginan, Evangelista, Brother Hermogenes Macarayo, gubala usab sa kong kauban nga mga ministro. Kini usab si Brother Jiggy Macarayo. Kini usab si Brother Lloyd Badera. Kini usab si Brother Rumi Rama Camus. Kini usab si Brother Gisrael Macarayo, kami mingon sa samang takna ug samang istasyon. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw mayong gabi kanatong tanan.